Matay, Mr. Lim. Ay. Di pa masayro ra nimo ning Rosy Classic nimo? Mo naman ni uso ron, pre. Ikaw, wala na kay pasayro no? Wala. Maot mo kinang bumblebee nimo. Atay. Di na nauso. So dili uso hilasa pod. Ana Marjo no? Pre! Rada pre. Kamusta pa masayro na to na? Grabe mataba, hilas naman kayo. Mo pa ni ripo ni mga motor sa una no? Mo pa ni? Katong Aerox 155 ba ripo. Yung mga ligon kayong ripo niya no? Ligon pero gaan na ni kinabungkag mo makina ni gamay sa ilaw ba. Ako, kabloka ka niya akong Rosy Classic. Sa di mga panginambog pre ha, halos ang musakay ani nurse. Hello, sirs. Kaya mamili sa nagkapasero no. Dili man pero sila ang muparan. Matik na nurse. Hilasang Mr. Limo yung bugiro kasi ang motor ba? Dili man sa true lang ta ikaw pre ikaw. Kuha naman, taod-taod naman ko walay pamasayro. Nga. Pero walay ka ang ka problema. Nga naman. Kay nagaparkila biya ako gripo. Nagripo na ako di ako Ay! nagbagay. Ripo, ginawa pa masayro Oh, ang ripo. ginagarais ako Matagala City sa Sa gabi. ato pa pre, ang mga ripo sa mga tagsa-tagsa ka motorcycle nga company ginakuha nimo. Kuha na ko manya akong ginaparintahan na ron. Ayaw, So, ang big Negosyo, mindset ba sa ato pa pre, kaming duwa ayahay. Ikaw ang lugi ani. Ano lang jud pre. Magaling kailangan ko pasayro karon pag na mga pasayro ako lang sa ha. Ay, balat ka naman na si mga pre. Ito aro. Sakay na! Sakay! Lagi bahalag lalaki, naginuton na ako ni luod medyo ng lalaki pasayro pero sige lang. Dito na dito. Ayaw pang iyo ha. Sakay ko. Luoy na kayo, di na game under ako. Tira na, kumapit na. Kasi balik ko ba? Brit, sila na na. Elisa, Brit. Niners dito ba nakagusto sa imuha? Nurse, pasa ko sa nurse, dito ko sa accountant. Accountant ka? Oh, Sakay ko. Asa man na? Downtown lang, 20. Pila? 20. Ah, binuang. Layo makay itong downtown boss. Dugangin lang 5 malaking gasolina ron ba? Na, mara di makaya na ko boss. Doon lamang na. Sa klase nga sa kayay na oy, magbuot man sa ako ang presyo. Boss, sakay ko boss. Sakay na. Oh, sakay ko. Dira ka oy, bahala ka dira. Layo lang oy. Luoy itong bata ba, wala nagatiman siyang kagalingon. tanawar ko to yung motor mo, ragwa na ikaugmaon. By side mirror. Nabali na. Sakay na. Oh, sakay ko, boss. Asa man na? Downtown, boss. Downtown? Pila hatag niyo mo? 20. 20. Ah, sige, sakay. Di ba downtown ka? Oh, downtown ko, Col. Sakay diri. Sasa, duha na mi. Ay, sigbuot-buot dira ako may masahiro diri. Ay na lang, Col. Musakay lang kog lain. Mangwartahay, mangkay ka. Atay, mamili pag sakyan ay. Bahala ka dira, pagulat hantod na mo abot sa imo ha. Ikaw, naog na lang boss, babe. Di man gyapon siya musakay dai, naog na lang boss. Ha? Naog na lang. Ay, naunsa man dahil ikaw. Ay, naman sa hero ka, wala. Dugangin na lang 5 be. Mura, kwarta. Binuang man mo ha. Saman mo malaking gasolina. Wala lang ka. Ang man to nga driver, eh.